guys, ako na pud ni Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, kanang adto ko sang garden kay wa mo tay lang mahimo kay malagi na nay napin sakit nga ning abot sa atong among lugar. O di naman sa among lugar murag tibok Pilipinas man jud guys kay murag sa Manila gali murag daghan pud kay dito murag ECQ na pud sila sa amping tantanan nga. Karon guys adto ko sang garden kay kita man ko sa mga lubi bitaw nga nangalata na kay sa una paghimo na mo gamong patsag-patsag nga balay. Nay gipang tumba man mga lubi ja amo tong ko ano kay nangalata man. Ja mo tong hang panghungkayon to kay ang lata ato guys pwede man tong fertilizer so ato ipailam sa kanang bungkayon nga luta, juta. Ja tanaw na to guys adto ko sa garden. So mga guys mga batid. Daghang kayo kog batid guys kay kaning balay sa batid gaya haning imong fertilizer. So ang gipanguha ni mga batid ni sa buhol nya makaon man kuno ni guys pero sa una nakainomdom ko guys sa bata pa ko. Nay manguhag nga ni nya ilaning gisahon. Ano guys oh. Haning gikuan kay nga kuan naman ni mga lubi. Ang kuha ning mga nalata kay pwede ni siya butang sa tanom. Okay, guys, so daghan na nakuan guys so. Kisay nakakaon naging ani. Pero ako wa jud ko nakatry og kaon ingani guys pero sa buhol sa una guys na ay mga ani. Ganing pulutan magmantika gud ni guys iyang kuan oh. Lah. Guys, ano pang lusot oy? Lah. Lah. Nakakita ko sa YouTube guys. Na restaurant nga naghimog mga ingani guys. Kanon dyan nila kay sudahan ka dyan ni guys makaon ni rasa anak. Kini siya guys ay pwede ni siyang mahimong fertilizer. Naghanang makaon magud ni. Pwede na ni si putahian ni nak nga isugba sa ay prituhon. Pangutana sa tanaw sa YouTube. Tambok adyo oh. Butterfly. Gani ha naman ni. Punta nas bari pa kuanog mo kaon ba sila ngani? Kuha to ko iya to ni. Tago sa sindi ka. 10! Awaten! Kaning dako nga ulod. Sabi na po dari. Ano yung pinaglihik? Ito na hugi noon. So kani guys, ano sang itigom kay ano isang ibutang sa ang garden. So na ako nakuha sa kasako dia.
Kaon ka na kaya ang lutuon. Yak, bukay. Oh, daghan ka guys. Ganihan na mo tuy daghan ang gipang itsa dito asa to. Ano naliba? Mas kuan pag ganyan siya na mas naana say kuan na kay dili ni siya hugaw kay kuan ang gikaon ani mga ingani sa lubi. So kaya napay naglihok dari. Napalagi. Lah, napalagi daghan. Terus Inday kaya hang lutuon na pa ikaw na niya. Inday. Kristel dali. Ang dako. Kristel. Mari. Tomato. Ilan na ulihipan. Dali kaya haning ipakaon nimo kay ruma bright ka. Kita na di kaya haman lutuon. Laili awa ili oh. Ni sa kabiri. Ya, Sama na ili. sila. Hala ili. Awa, Look ili look. Ay magpaakal. Dili mamaak na. Hala ili. Dili lagi na mamaak. Mo ni guys hang itambak didto. Kani mga ingani bitaw guys nga nalata. Kanang gikan sa lubi nga nalata. Ani pailam dito sa juta. Kay pwede man ni siya kuan fertilizer. Mo ni hang ipangbutang nako sa una guys nga daghan kay bunga ang tanom. Mo ni siya. So mo ni hang ibutang didto sa siya guys oh. Mo ni oh. Mo niyang ipailawom dito sa juta. Ipailawom na guys. Diya, magbutang po kog juta nga katong naay tambok nga juta para dali ra kay sa mubunga. Guys, mag-backyard garden to. Hindi kan bitaw guys sa binga nalata. So ako po siyang itambak direct. Especially siyang umagan. Ang butangan sana ko isa o patambok. Guys, grabe ka kubri. Ang pala. Mali. Kubri kayo guys. Mali yung pinabuhing probinsya. So na guys, naman nahagbutang tong mga nalata sa lubi. Diya. Haman tong hinay-hinay dyan og hakot. Gisugdan na lang og pamutang. Pero mahumanahan ni, tangan na panahan ni sa og juta. Sa ibabaw, diyan tamnan na og talong og sili. So mga to guys nga tagaktak singot. Ja mag-try ko og kanang tanom jud ani mo niya sang gib one ha dai guys kanang luman kay arong tambak na tulad tong nay mga narata nga kon sa lubi. Kay kuan mag-try ko og duta ko magtanom kay sa una guys ang mga dadaagan sa mga contestary guys. Kuan kanang mga recycle nga mga kuan ba. Yani ganun dya. Naadis dya mo dugay.
Ja og sa sako pud guys. Sa una ang mga sako dito nga kuan. Dali po guys sa mamatay kay init pud kadto ang sako, di mo lahotay og kanang init bitaw kadto. Ja. Mga guys ang kita ng mga sili oh. Naa sa just juta ang sili. Kuan din siya guys kanang kamatis kay mahilig jud mi og kuan kamatis kay kanang mahilig ang mga anak og magsigang. So kinahanglan jud ko na ako yung mga ingana para di na ako mamalit. Muna guys, balik na po ko diri guys kay mo lagi na naanap ay bagong sakit nga ng kalat karon ja there's amo aron sa Usdob, Cebu. Murag ning daghan-daghan ang positive diri man ang pudyo ran jud tas bay kay lisod na kaadyo kuan matakdan ta man ang naiban man jud guys nga mga pasaway Murya buyag mga pasaway nga bisag ingnan nga di na magsuri-suroy gihapon manang buya na lang mi diri mag-garden na lamang ko dya manang at least maka ani og kuan utanon makalibre dali guys ning bunga gahon kuan ning buwak gahon magipay jud ko basta mubuwak ahang mga buwak na buwak siya oh rose kulay sana sa kulura di man pud pink pud mura mag orange gamay sana guys may ganahan ko ani kay butterfly ganahan jud ko mga murag butterfly kasabag hang iro so guys mo to hang vlog kay malagi nang may mga nagdaghang problema nato ron kay ang dito kanang daghang di ta mo pudyo di tagbay nya amping tang tanan kay mao lagi na nya kanang ampu lang ta nga okay na. Daghang salamat sa mga bagong subscribe ug bag-ong ning subscribe ug sa mga naka-subscribe nung guys kay saba ka ng iro kay nanawag na pud ja mo lagi na daghan ko kay mga alaga diri na iro na manok daghan ko buhat nagabuntag mag paon sa mga manok sa pabo iro kadlawon pa matanak ko so mana na hang kinabuhi diri sa probinsya. Daghan salamat kadto sa mga tanan asa man mong dapit ja amping tang tanan. See you next vlog.